kanginan, Trifon Morales, and then my partner na po ako, doon si Juan Gitayan. Okay, alam mo kibang siya kung tingin ka medyo lagaw o gamay. Kaya o nga nagiinom na itong tambang na nabungol man ta. Okay, masaya matag na ko sa ito ginawa may gala. As a friend ha, always say a prayer. Pag-ampo may ito kunahon. Kiksunan, gantos ito na ba magagawang. Lord, thank you kayo. Sinagata ka na ng grasya. Bueno, dito na magangan, so tampo ko ng tungatakan ng pagtagano, pero dahil kaniso sa kababae, pero patago lang sa nga daday. Ano, dada o daday. Hindi, kinigibatan ng dua sa radyo ni Ray Arellano. Kagsunan, ang atong sender, si Daday. Problema bahin ni sa among pagpuyo. Upat pi ka pamilya nga nagpuyo sa usa ka bahay sa ginikanan sa kumbana, pero lain-lain ni kusina. O kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Someone swept your heart away. From the look upon your face, I see it's true. So tell me all about it, tell me about the love you're making. Then tell me one thing more before I go. Tell me, how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? How am I supposed to carry on when all that I've been living for is gone? So tell me all about it, tell me about the love you're making. Oy! Ay, Kanot! Noon sa kanya! Kunyawan man tayo mo, oy! Gipukpuk ba na mong atong bongbong? Sabba kayo, tuog na rin! Sabba kayo! Uyak ka na na atong bongbong yung pukpukon! Ako na nagsama-sama dire! Ang ilang bongbong may pukpuka! Ay, natug. Happy tala si ko sa hapon, matug. Tingkatug pa na ero. Grave. Unsa ka? Niradom ko agmayo din eh. Unsa? Ado ka makitang niningil? Sabara chigo ay maniningil sa imong mata. Niradom man ka. Ang nahadlok mo ko sa imong maguwang kay murag nang hagis man nangisog. Ang sakit sa man. Si Manoy ko di mo kanot gud. Ang ano man? Ang butang ato niya. Napantok-kantor man unta ko diri. Kalit man lang gipupok ang bumbong. Dap, sagdi na ino unsa. Watay labot na nila. Dili gino sa pilabot. Nya mungkin labot man ta. Sagdi na sila. Kining igsuon sa kumbana, nakasabot ko ani nila nga murag suko kay ni sila nako ba. Ako mo ko nahibaw-an nga sa una kusog kay ni sila mangayo kay maguwang lagi. Unya hatagan dayon. Karon kay minyo naman mi. Di na kuno sila kahuwam. Nayabag pahuwamon gid ay. Mao ni among sitwasyon diri sa bahay. Unya, Uy, Chico! Storya ko ta. Unsa naman no? Oro ba ko'y kwarta diri ronda man no? Manghuwam di ko. Ningo di ko nga manghuwam ko. Wa man noon pero mao na imong nandan, bato mong nandan mo basta doon na kanako. Di ko manghuwam, uy. Anong tao manghuwam mo? Pautangan ko niya, Oh, wala lagi ko kwarta man. Oy, unsa man oy, wa ko kwarta man. Ikaw, no? Sukat ko lang namin yun ay mo asawa nga swapang kayo, eh. Di ko ka doon mo. Kani adto, doon ko mo. Kuotay ka sa bulsa. Karon, di na. Mangutot na ka. Ngayon sa mga, ha? Ngayon sa ka? Padama ka na yung asawa, swapang. Ay, sabi, pag ana, manoy, nung sa, ako gunang asawa mo. Asawa, plastic kayo? Mga ko nga katubangan, ayaw kayo, buutan kayo. Mga, hilas kayo. Sige lang, di man kapahuwa mo. Wa lang tayo sampit tayo, ha? Usang pitay man, ano sa, di mo nakagusto ng tawag pagkumtahol pa kunin mo man, no? Ay na, magmanoy na ko. Di man ka maduulan. Mas may patunay pa kami niyo, ay. Karon, imong kwarta mo na naghinik ng lambo. Sige lang. Mas maos mang panahon. Sige lang. Di ba man nakakadang, sorry ka man. Ay, lagi ko tawag kang bayo! Sorry tiyo. Hilap! naon sa mas Manoy ni mo kanot dong. Wow eh. Si Wakoy, kadungog baya ko ha. Sa nundunggan. Nga niingon siya nga di na siya magpatahod ni mo Manoy. Kadungog ka? Nakadungog mo lang. Nakadungog pa man gani ko nga niingon kag sorry tiyo. Ha? Kisa magkita ni mo sorry tiyo.
Namoy laing kauban di ay. Wawi, kami naman duha, eh. Okay sa man ang giingnan ni mong suri tiyo. Siya. Ha? Isang pit imong tiyo imong magwang? Ano siya pasangpit na kumano, eh. O, mano ba? Di, ako nang gitiyo. Bunga ko gila inin kang kidot, good. Oh, manoy kanot. Ay kung manoy-manoy ha. Oh. Kay giputol ka na nga mong pagtiyaw kanay o manoy na mo managsoon. Kanay mo bana. Oy, ikaw, wag ko labot mo. Oh, sorry tiyo. O sitiyo, Oh, di ka masugot ako tiyo. pagtaro ha? Kung tingali, ikihata ka. Oh. O so, gusto kang ikihata ka? Ha? Pagsulti! Wala ko to ikiyaman ko nimo sa may saan ako nimo. Basta, usbay nagtawag nga kong tiyo. He, wag mo'y batasan na. Naunsa naman hintawong taani, oy. Ikaw rin di gusto magpatahod, nga kami na inoy may batasan. Basta paminaw. Sugod karon dili na ta mag-ilhanoy ninyo. Mga swapang kay mudagko, mga tao. Kanang tubig na to, ako mga na diha, pagtagpataon mo kinyong tubig ha. Gusto mo ka mag-iyahay na? Sige, mag-iyahay na. Ugma, pangita mo glay kakuhaan og tubig. Kay ipaputol ko ninyo linya. Iyo. Sama! Baya! Giputlan giday man nila sa tubig. Pawag yung kun sa kang adug batasan ni mga tawhana. Mga pag-abot ni Diego, perti gid sa kuha. Unya, Unsa? mo rin nahitabo dong. Nayabag man yung magwang nga, eh. Iput lang gid nila tubig. Oo dong, uy. Grabe ka salbahe sa imong igsuon. Ay, sa tingin na. Murag demonyo. Dahil kalma lang sa dahil, sa tingin na. Ay, ako biya nang magwang, day. Imo lagi maguwang. Nya siya, niilya sa nimo nga iya kang manghud. Wa, di ko, uy. Mo nga sagdi lang. Makabaw sa manta na ba? Mao din ilang gusto ha nga mag-iningon init ha. Sige, ha, tingnan natin. Dahil. Oh, yeah. Sobra ni 200 ya. 200 may beranan ako sa kuryente. Yan ang 200. Why problema na? Ay, pastilan ka ba? Utang ka mo maghura ka. Ah, Salamat ako pa. kayo, Bino ka. Salamat kayo. Utang kayo, kado. Parehas na sa daw manghura na swapang kayo. Saan? Nagpadama siya ng asawa nga. Bruha kayo. Ay, basta pa na sawa. Ya, mao gyud may tabo. Saon? Ang tribunal o sawa. Mao man na. Hila sa mo kayo ng manghura. Sa muna, ha? Akaduol kayo ta. Karon, pastilan. Pwerte ng swapa ka. Mao gyud na. Kana yung asawa mo ipakta kayo. Murag gwapa. Amot usog kang tao sila. Mauna, mauna. Naidagway lang mabayhan, ha? Murag kumot duwende. Dili kay kinumot ras de winde. Ay. Nay naong ana, murag gilaptikan sa agta. Ay, sultira bambaho ang kinatao bayana. Ha? Murag di man ka maong manhugas. Oh, day. Kaya din ibayad si Binok para sa kuryente rin, oh. Malakaw taro ha, day. At itong bayaran ng sugar, day. Oo, da. Sige, paway sa kuya. Ay, gikan ko duty po. Ay, Oh, sige, dong Binok. Padayon, dong. Sige na. Oh, natin sa kalibo na yun. Blackout ako. Oh. Dato na ni mo sa kalibo? Ibila ng 500 dili, oy. Tignan siya pala kansi, eh. Natural, unsa man di ay. Bimbi ng 500 be. Huh, mga salbahis kay mga tawhana. Gipakonect na mo sila kuryente kay naputlan sila. Ni nagpakonect pagiday sila sa pikas. Sa ilang kanot. Ha, wag kalibutan sila sa binok na naputlan sila sa kuryente. Ha, tanaw na to. Ang maayo ka ng lakaw ang makiayong kanot o pisang. Giputlan na ninyo sa tubig, ha? Nalimot mo, nga ni amos-amo ni kunik o kuryente. Tanaw na to. Muari to si Sido, nga maoy mo putol sa ilang connection sa kuryente. Tanaw na to, makaalma ba mo nga giputlan mo na mo kuryente? Ha? Kung mo alma mo, murino sa ko. Salamat si Duha. Oh, na imong 300 oh. Sige na, makalakaw na ka. Salamat, ma. Sige. Salamat, Sad. Nakabawas kami. Naputla na namo sila. Inikuli atong duha mahipong gito nga nang wa sila kuryente. Ha, mo na inyong gusto? Sige. Di ta magilhanay. Oh. Uy.
Unsa kilili ni mo ha? Nihangad ba ka diri sa among kisame? Apat, ako lang gililikon, naabay kurinti, wa ba burnout? Oh, mao ba? Wa man. Sigam ning amo. Nayo akong iyon ang suga ha. Oh, Awa, sigam na. ang sigal inyo, niya amo, wala lagi. Basta giputlan mo. Gano'n na magiging bayad kurinti ni kuya. Ha? Time pa wa ko kasabot unsay. Giputlan may suga at tumiyaging buwan. Nya temporary kong nag-connect sa ilang kuya kanot. Unsa? Likod ni ka sa ilang kanot og kuryente? Oh, yun ang nagkanot na lang ka. Ang lagi ka tao tamang kuya. Unsor pagtahod nako nga di man siya magpatahod namo. Masuko man raw kog nganoy. Mao ba? Pero time pa klaruhon tani oy. Tinuod nga dito mo connect sa kuryente nilang kanot. Oh, lagi. Bangko pa gani ko ni bayad 800. 800, 800, oy. Kung sa kalibo gani ako gibayad niya. Kay gitagaan man ko niya sukli ta nga 200. Ay wa lagi ko ni sa kwarta o sa klibo to ako lang yatag. Your words good. Nagbayad day mo nila kuryente di ay? Alkansiha ko day na mo. Your words ni kahimtanga. Perting surukas akong dugo, uy, pagkasayod na ako nga dito di ay may connect sila si Binok sa ilang kanot. Kana silang duha, igsuon na sila sa kumbana. Pero tigyung surukas akong dugo lagi. Kay sila, wag ko na mo pabayra sa kuryente. Kay lagi, gipa-connect mi nila sa tubig. Nya, karon ilang may giputlan sa tubig. Mao nga, ako sa sila giputlan sa kuryente. Og mauni akong nadiskubrihan. Unsa day tinuod ka? O lagi, uy, dini gani na imong maguwang si Binok kay mitan-aw dinis ato kung nagsiga ba ang kuryente. Kay giputlan ko na sila. Kay maudi ay, dito sila may connect o kuryente sa ilang kanot. Kay naputlan man dahil sila si Binok o kuryente. Maoto may connect sila sa ilang kanot. Mga hilas. Oo nya, pero man si kanot ni kunik kurinti na to. Mao gani. Kay ako magipaputol ang ilang connection sa kuryente gikan dili sa ato. Ha? Imo dis lang gikuha ano kurinti? Natural, oy. Makantos ta. Giputlan ko ta nilang tubig, good. Nalimot sila nga dire sila ni connect sa kuryente sa ato. Sumaon ni. Mao ni gusto nila. Why sa sa baos? Guy, sa ato pa si Manoy kanot diri ni kunik og kurinti sa ato. Nya si Kuya Binok, mi kunik pud og kurinti sa ilang Manoy kanot. Oh, mao na. So kita maoy alkansi. Kay si Kanot nagdawat og bayad sa kuryente ni Binok. Unsa? Kita mo na alkansi ni Chico. Kay kita mo nagbayad sa kuryente. Pero dai siguro kada nga diha silang kanot mi kunik si Binok sa ilang kurinti. Oh, lagi oy balik-balik ha. Nagyaw-yaw ganito abi niya nag-brown out. Unya kay ako man sa giputlan sa kuryente, di nagyaw-yaw kay bag-o pa kuno siya nakahatag para sa kuryente. Grabe god. Basig salain sa bitap sa si Kuya Binok. Hala no! Kakapoy ni mo dito lagi silang kanot. Unya dire na sa ato mitap si kanot sa kuryente nato. Nay para mo tuog ka ha tanawa ha. Tanawa, akong gipabuhatan og plangka ng ilang connection diri sa ato. Awa, akong i-off ang plangka ha nga naka-connect dito sa ilang kanot ha. Tanawa, akong i-on. Oh, sige. Ay, salamat, isigat na kita. Ay. Akong i-off ha. Oh, tumaw na sa bigasa ni kurinti ha. Ay, Si! Kita mo na? Kita mo alkansi ni Chico. Kita! Puwerteng sukuan ni Diego pagkahibaw niya nga dito day nagkunek og kuryente ang usa niya kamaguwa nga si Binok sa ilang kanot. Nya diri pud nagkunek og kuryente sa amo. Grabe ka maro ning iyang mga maguwang. Uy, unya. Kuya, maayo kayo na uli mo? Ga. Oh, Binok? Oh, mauna ko ni mo suod ga ha. Okay ga, sige ga. Unsa to, Binok? Maayo kayo na uli na mo, may tuyo ko ni mo. Unsa man na noong? Oo, kaya, doon na yung kikito doon. Usa din mo nga, ya? Ha? Pag-ubong bayad mo sa kurinti, di ba? Oo, ya. Putari ka? Ha? Purting, libutay nung ganina. Way, kurinti! Ano ko na putlan man? Ga. Ika. Wala gisigang suga ga. Ano, hindi na. Naputlan mo, kuya? Oh, ha? Unsi ha? Naputlan ba mo? Hoy, Chico! Unsa yung binawa nga? Giputol na ninyo ang kuryente? Ha? Ano katap niya sa inyo ha? Oo Manoy. Ayaw lagi pag manoy-manoy na ko! Wano kumilan mo ikson! Oo, sorry Teo. Sorry. Nasa na? Nga nung giputol ninyo ang gitap mo niya, ha? O saman, imunang dun mo anak kaswapang? O kung sama ko na iswapang nato ron, Diputlan man ninyo sa tubig. Diputlan sa tamos kuryente. Ngika ninyo sa.
Mas nakakwarta pa man gani ka ng among kuryente kay nagpatapag kuryenteng binok. Gago! Nakita ni tapra mo sa kadiri namo. Oh, Ha, unya kami pa itago ni mong hilas. Swapang, ako- kamo mo iswapang hilas, tikasan ka gyud. Gusto na rin. Ah, saan? Tiyo, sige lang, Tiyo. Ako lang nang ikunik ko balik, Tiyo. Oh, Jigo! Kati na noon namang awayan ni Jigo nga akong bana, kay murag bilaban man hinuon siya sa iyang igsuon nga maro kaayo. Muna akong problema kung unsaon ko ni akong bana nga utro man sa ning yabag. Iyang gipabalik ang kuryente niya nga mong tubig, wa gyud gipabalik og kunik. Maayo ba gud di? Pero sa may mahay na akong buhaton ini, mubalhin mig tuyo o mulayas ko. Layasan ko ni akong banang way buot. Unsa man og kamo ang pasultihon, daday? Ate Pres! Oy, Gilyat, Ang atong atong sender. sender karon si Daday Ate Pres. Daday. Oh, si Daday Ate Pres kanang dunan sila problema ambot nga nung maginaan ni managsuon patataw ni sila. Bitaw sa Pero si kitang Daday putlan. kung ano man ni siya ibota na tong tapik ba. Pero ang kamaro gud aning noy kanot kay naputlan siya sa kuryente didto siya kunik sa ilang Daday. Si Daday nga nagkunik nila sa tubig giputlan nila. Unya ang alkansi kayo si pangalan anis Daday kay nagbayad man niya isuon nga si pangalan to yung binok. Nagbayad man. Under town kayo, no? Mas sinabuton kayo ang bana ni Daday. Oo. Nagbayad mas binok. So, Pero makakwarta si Noy Kanot ngatong binok. Nya suko kasi ang anong iputlan silang kurinti. Pero dili ba maayo nga mo connect sila? Di bitaw. Maka dili ba na makadaot ba na? Maka- no? illegal tapping na. oo. Pres. Madaot gi sila na. Unay- Sakpa ng sila. Sakto, oy, nga dili ni sa pagkunik kay sila unya makuanan Ah. sa kuan. Illegal tapping gid Oo. basta inanda. Gawas og na sila kog limong meter. Mauna. Eh pa taod yun sa taga Vico. Na nga kinahanglan gina. Ya bam untay atong ano pa ang ka na ko ingko oy. Naadad ba ko kung naas bambina ingko mo nang ikaw gyud akong asi bambina ako masakit pero ikaw man din ingko nga ni akar ingko. Napoli. Oo. Ko. ay, mong tanang imong mga pangutana no murag mutakdo sa akong ipaambit. Nasaman ko. Kung ari ka diri sa Galacia, Kapitulo 5, ug sa mga versikulong 19, versikulo 20, at kita po sa mga versikulo 21. Ari sa 19 ay, sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Aha. Ug mukuha po kas linya din sa versikulo 20, kingon, magkita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, o sa kahakog, o sa pagtabahin-bahin. Makita po din sa linya sa versikulo 21. Ingon dire, Busa, pasidanaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang pagbuhat ni ining mga butanga, walay dapit sa gingharian sa Dios. Subaw kinay paambit. Kanining ilang sitwasyon karon gulyat. Daw nagkasinahay, daw nagkabingkil-bingkil, o daw nagkabahin-bahin. Nining ila karong sitwasyon. Kinibit ang magpuyo sa kabalay gulyat niya. Ingon nga, lain-lain kusina, lain-lain silang sala, lain-lain silang kwarto. Ang panini karong linyas kuryente o linyas tubig, usara man ka linya siguro. Usara. Oh, ang akong nahibaw ang gulyat, amot og eksakto ba? Kaya sa amos probinsya, usara may among balay, ang among tubig, ibutang ramang tadyaw. Oh, nining ilang sitwasyon gulyat ako nahibawan labi ingon aning usara ka balay adaghan kamo. Ang ako nahibawan gulyat nga maayo ko no gulyat nga iya-iyag meter sa kuryente, iya-iyag meter sa tubig. Correct. Sakto ba gulyat? Kakto yun kaya na. Oo. Kay og naiuban gulyat ingon nga usara ka kuryenteng linya unya kaning kwarto nga number 1 mo bayad, ang kwarto number 2 mo bayad, kadtulang labaw sa naandan kanabang panalit ag bayran ng 40 o babot o 45 bahinon sa uban. Nabayo ba nila makigbahin kami ingon nga tagsara man may diri muli. Nasa ko ba niya dili ba bayad unya na lang. Oo. No? Sa ato pa ikay makitapal. Ikaw yun. Mauna, okay putlan ka ba nung dili makuan? muna. Dili babayran. Lain na ba ron, Ate Pres, kay kaning Vico ron, naa sila agency. Ang agency, kung mabihain kag usa ka buwan, putlan yun ka. Kaya nga no, doon na may reconnection nga 9,000. Ay, hala kada. Unsa to? Kayo. Unsa to gulyat? Oh, Unsa kung unsa to? kung nakaibihain usa ka buwan, unya nakaibiran, bali duha ka buwan nimo ah. Ini ka buta na mamumutol, putlan ka dito. Mo ba? Ay kwartam na nila. Nakanam sila 9,000 nga. Reconnect.
Agency na di ay? Agency na rin Sa ato, ang pasabot mo gulyat, nga panalitag di kakabayad ay ng buwan. Dapat lang Ayaw ka. yung ipaabot og balik ha. Ayaw yun. O, kay putla na gali ka. Reconnection, 9,000. Hello, tada ko ugo. Oh, Ang ato lang yung 9,000 na tibres. O, dako kayo. So, pag final, yung kanining ilang problema karong gulat, maayo nga, kay usaraman sila kabubong, samo pa makatigwangan, isakto itong ingon nga, doon na siya kagulingong metro si Diego, doon na Nalagi. metro si Binok, doon na metro si Kanot sa tubig o sa kuryente. Ang problema ana kun mo bali magpataod ba sila ilang kaugalingon god nga metro. Problema ani kay inana ron naaman ta di kunik man. Mas maayo lagi, yung magpataog sila ila. O lagi ka na lagi ko magpataod. Ha? Nanabi ka ng kuan kayo kanang maru-maru ba? Inana ba? Pero sa ako na ibawaan gulyat, dapat diha sa gipuyan sa kong apo diha sa ilahang barangay gulyat. Din man. Oh, kanang naay mutap gulyat, automatic lagi nga mo buto dito sa unahan sa O, na iskina. naman ron sila ikuan ron. Ang Kanang usay tawag ada, mutap. Oh, mutap. Oh. Oh, naana na sila ibutang nga murag. Ambot, usay nga na ilibutang ba mo. Sila rin sa inyo na ibaw, anak. Kay, og mutap ka. Sa ibutang bubuto. guyat. Ba't ko kibaw, anak, ate Musay mo tap mo, naan mo tap mo buto? Bubuto. Kay automatic person lang nga, og mutap ka dito sa min nga lunya, mubuto dayon. Unya mo unsa man na? Mabaw imong tubig, na imong tapin mo. Ang kuryente. Kuryente. Oh, ug may bawaan, pinsay letap. Oh, ano. Mas maayo ng ana no, di ba? Aron- So, pagtapos sa istorya, ikaw na nga, mag-ayog, kinagalingon matag-usapan. Mao na. ha? Mas maayo na gyud Kay, inyo. mo resulta magkini sa pagkasinahay, pagkabahin-bahin, o pagkabingkel. Kanang- Wala ba itong istorya sa mong silingan gulo? Ano man? Di mo na eh. Umana ka, ako nasab. Singan? Umana ka, bakit ako nasab? Ano, saw-saw, wa magbahin-bahin. Okay, salamat. Daday, sa imo papadamat nga tutulmanon. Kada ko ang paso, tiha.